Gi-question ni kanhi presidente Tatay Digong ang kining gitawag og Marcos Wealth mga kaistorya. Maayong adlaw na sab kanato mga kaistorya naa na sab ta karon no, sa ato ang lain na usab nga vlog kabahin ni atong ang dagan sa pamulitika dinhi sa atong nasod. Tungod kay sa niaging mga gabi mga kaistorya diha sa Mandawi, nahitabo no ang rally ni kanhi presidente Tatay Digong uban sa mga senatorial slate no sa iyahang PDP laban mga kaistorya. Diin ay punto dito mga kaistorya sa gisulti ni Tatay Digong nga diin iya gyud gisaysay no kabahin ang kinilaging pag ining gitawag og Marcos Wealth mga kaistorya diin ni pasangil no si Tatay Digong na maligya gyud kuno og kining mga asset, mga gold reserves dinhi sa atong nasod mga kaistorya. So ang nitabo ni mga kaistorya, sayod man kita tanan mga kaistorya kining sugilanon no atong nadungog sa unang mga panahon ug hantod karon nga diin kining gitawag og mga gold nga ngadto sa mga pamilyang Marcos mga kaistorya. So sa atong nahibaw-an sa sugilanon atong nakita no nahibaw-an ato nga sa atong nadunggan nga kining mga kayamanan yun no ning Marcos Wealth mga kaistorya. Pero dinhi sa atong basahon dinhi mga kaistorya sa internet sa Wikipedia nga giingon diri mga kaistorya unexplained wealth of the Marcos family. The Marcos family, a political family in the Philippines, owns various assets that Philippine courts have determined to have been acquired through illicit means during the presidency of Ferdinand Marcos from 1965 to 1986. These assets as referred to using several terms, including ill-gotten wealth and unexplained wealth, while some authors such as Belinda Aquino and Philippine Senator Jovito Salonga more bluntly refer to it as the Marcos plunder. So nipasangil ang mga kanhi senator mga kaistorya no nga plunder ko no or gitawag og ill-gotten wealth mga kaistorya. So ni kuan gid sila no nga unexplained pagpangawkaw, pagpangawat nining mga bulawan no, mga gold reserve sa Pilipinas mga kaistorya. So kining unsa may ato ning tagag example mga kaistorya unsay pasabot ining ill-gotten wealth mga kaistorya. So napod gyapon giingon diri ang kining ill-gotten wealth ang meaning ani mga kaistorya nga if you acquired something in dishonest way by stealing it. So ang giingon diri mga kaistorya ang example sa ill-gotten kanang pagpangawkaw no or dili dishonest siya mga kaistorya. So nahitabo gid ani mga kaistorya kining base sa history nga atong mabasa nga gikuan lagi kini pasangil no nga kinawat gid ni ang mga bulawan no mga reserve sa kining mga ginto, mga bulawan mga kaistorya. So dining video sa mga istorya na atong tanawon kining pagsulti ni Tatay Digong dito sa rally no may sa dito sa Mandawi mga kaistorya atong tanawon. Ang putlag, wa na ko magbaling-baling ng ilang computation. Ang atong gold karon nahurot og baligya. So kanang imong papel gigunitan nga bugat ka at daghan tag gold reserve. Gaana kaayo na hantod nga wa nay nasod matag o di na mo honor ana kay wa na nay value. Ang unang gikawat ni Marcos ang atong gold reserves. So mao to mga kaistorya no ni pasangil gyud si Tatay Digong no nga nangawkaw og namaligya ang kani si atong presidente karon nga si PBBM ning mga gold reserve sa Pilipinas. So pasangil niya mga kaistorya nga kanang mo kunong ni gamay gid kuno hantod na kuno mo gamay na gid ang ato ang gold reserve mga kaistorya. So kuya-kuyaw ni siya mga kaistorya kining pasangil ni Tatay Digong kung diin kung tinuod yun ni siya nga source nga iyahang gisaysay gisulti sa
nangadto sa rally mga kaistorya. So mahitabuan nimo gamay na atong reserve. So kuya-kuya ni mga istorya og tinuod gini sa mga istorya. Nya ang mahitabuan ni awa na mo down mo collapse ang ato ang ekonomiya ni istorya og tinuod gini. So aksyon kita kabalakan ni mga istorya no kay kanang asa gid unsa gyud hirason pero base sa ato po nakita mga istorya sa ato ang kagamhanan no sa ato ang panggobyerno medyo na po sila gihimo sad nga mga proyekto. Tingali nana sad na pero ato sad ni paminaw usab ang kining video nga diin gitubag no kining bag-ong USIC ni PBBM kini si Castro mga istorya ato ning tanaw lang kining pagpangutana sa usa ka media kung katong kabahin nitong pagsulti no ni Tatay Digong atong tanaw mga istorya. Just a clarification. So, ibig sabihin, hands-off si Presidente doon sa gold reserves kasi PRRD mentioned or is accusing the Marcos family of stealing and selling the country's gold. Just so it's clear. Okay. Hindi pa to campaign joke ulit ni dating Pangulong Duterte? Hindi ba tayo nasanay dun sa jet ski promise niya? Na nung naniwala tayo halos sa mga sumuporta sa kanya, tinawag tayong stupid. So pag naniwala ba tayo ulit sa sinasabi niyang ito, baka mapagkamalan niya tayo ulit at tawagin tayong stupid. But anyway, we will take this seriously. Para naman hindi magkaroon ng fake news, lalo na doon sa mga taong nakikinig sa kanya at maaaring naniniwala pa. So ni-deny gid nyo ni-deny ang kining bag-ong USIC nga nanumpa si Castro, Attorney Castro mga istorya nga joke na daw, political joke or rally joke ang gisaysay no ang sulti ni Jose Castro mga istorya nga diin ngano kuno mutuo pa kuno ta nga anad na kuno ang mga tao wa ba kuno maanad sa kining mga sulti ni Tatay Digong mga istorya. So ni-deny siya mga istorya diin ang kining gold nga giingon nga gikawat dili gid kuno siya tinuod mga kaistorya tungod kay gigamit kini siya sa BSP mga kaistorya. So atong tan-aw og tiwas ang iyang gisulti mga kaistorya no. Itong issue na to, October 2024, nasagot na ito. Ang nagtataka lang ako, bakit paulit-ulit na binibring up ni dating Pangulong Duterte? Wala ba siya mga economic experts na magsasabi sa kanya kung ano ba talaga ang regular activities ng BSP? Ayon sa BSP, ang pagbebenta ng gold is just a regular activity. How? Why? To pump up the economy. Even at the time of former President Duterte, trabaho na ito ng BSP. So mao to mga kaistorya no. Klaro ayang giingon nga diin trabaho na sa BSP o bisan gani sa panahon ni Tatay Digong mga kaistorya nakaibaw na sab kuno si Tatay Digong kun diin unsay rason o unsay purpose no nganong ibaligya o nganong tingali adto sa ubang mga kanasuran aron kuno nga mo pump up ang atong ekonomiya. So mudako ang atohang pundo no nga dunay purpose usab mga kaistorya. So mao ni siya mga kaistorya daw dako usab ni nga isyu tungod kay pagpangawat gini no. Ang punto ang giigaw gid ni Tatay Digong mga kaistorya kini yung pagpangawkaw no pagpangaraw sa atong gining gitawag og kaban ng bayan mga kaistorya diin labi na ni karon na gibulgar na gid ni Tatay Digong diin kabahin na ni bulawan gid mga kaistorya kining gold reserve. So ato ning paminawon mga uban nga mga mahitabuan ni sunod mga kaistorya kung sa sunod nga kabanata ni atohang politika karon mga kaistorya tungod kay dako ni siya gid nga isyu sab mga kaistorya. So sa sunod mga kaistorya og kamo ganahan po sunod sa ako ang vlog padayon mo mga kaistorya pagtan-aw sa akong vlog nga pure Bisaya mga kaistorya. Ari na tataman, salamat.